Awa, ni uli na lang umbay ron tungod nimo. O nga naman nagbuulan na yung mubay. Usa Ba? ka na ako, magtablat ang duha. Ah, tabla. Okay, suluhan na yung farm dia. Oh. Muli ko. Taan ako diri. Hindi kaya og farmland. Ay, kit. Tunong yun ako ron ba kay. Kasi rabay yun akong kwarta. Kasi kani. Nani kailad rin ang ligya og farmland. Ako ni atuon. Uy, ni. Tuyo ni mo ba kanang nakikailad rin ang ligya og farmland? Ay dong, nangita ni kag farmland nga baligya dong. Naay mga farmland rin dong pero wala ko kabalo ilabang ibaligya. Pero nakoy ako adong. Ako to ibaligya basta makasinabot sa presyo. Og makasinabot na ato. Ibaligya ko to nimo. Aw mao ba? Ang nari kay imuha di ay aw kana na lang. Kay Cashman yun ni ako adre, basta di maka-afford ko na. Sige dong, atong sulayag subay. Aw. Kaya basta makasinabot aga. Pangiwa lang pod ko. Perminti na makahangyo. Asam din na subay ka dito. Dito akong kuan farmland. Nadri dong. Kana? Nadri kaning dala na dong mo ni ping farmland. Dito. Oh, kini. Patay ni dong kay no. Ani? Apil na diyo. Apil ni. Ni. Lagi. Pero kung magkasinabot sa presyon ibaligyan na ako nimo gyud. Sige, pila mo gyud imong kuan na, presyon mo na. Kay pangiwa lang pud ko kay matay. Kani ginoon dong, ako yung kuan ani. Og wala kay milyon ani. Di gyud ako ni mabaligyan nimo. Grabe ko na. Og wala kay milyon. Mo gina akong presyon na. Sige kuan kanang 600,000. Dili mi silbi brator kayo na. Wala lagi kay milyon. Dili kay pwisto man kayo niyo, doon mga krasada. 1,000 square meter. Kung wala sige. 650,000. Kana? 650. 650,000. Di kina ko na ibalik ya. Ug wala lagi kay milyon na nga ako ang farmland lagi. Wala pa gina nimo napasik parte maginang kuan. Dali ra kay na siya i-develop kay kani siya. Kompleto ni siya papers. Kompleto ni papel. Kuanon mo nung nga farman ako mga kuan good. Isda good ma. Sige. Indot kayo ni. 700,000. Ayan, 700,000. Di ka po na magsilbi. Ug wala lagi kay milyon lagi ani ako niya. Mo nagingon ako nimo. Ug wala kay milyon ani, dili gini nimo makuha gid akong yuta gyud. Ata dire. Kana akong yuta do, abi nimo, kani akong farmland. Baligya dili mangunin ako god. Pero nay mo apas ani og milyon. Ako gini baligya gyud. Sige. 100,000. 1,000 ra mangyapo na. Oy, ang akong giingon nga milyon man. 1,000 ra mangyapo na. Ano nya pila wala pa ginani mo lampase. Dali ra kay na i-develop. Pwisto kay na ako ang farmland. Wala kay milyon. Sige. Diretso na ni. 900,000. 900,000? 900,000. 1,000 ra. Di lagi na ako ibaligya lagi basta 1,000 lang. Ang akong giingon nimo milyon. Pag wala kay milyon ano. Grabe. Wala ginani mo kuan no, super tip yung kuan na. Adili kani kuan na pa na sa mga nako ako pa mo gasto. Kumpleto na ni sa papel. Ang imo pag-develop na lang diha. Nananay muhon. Kumpleto na sa papel. Sige. Mo nagingon ako. Milyon. Uli na lang kuan eh. Pati gamay ra binay kwarta. Kana akong yuta do. Abi ni. Tikyo mga yun ni naghisgutanay man sila bahin sa farm. Yang agi si kauban ba? Banha man kay isang duha ako kung ni atuon pi. Half million. Half million. Kana. Kananon pre. Kananon dong. Ibaligyan ako na. Kananon. Half million. Usa ko ng 600, 700,000, 800,000, 900,000. Gani, half million na ako kay gusto mo jud 9 million. Kananon. Biligyan ko na nimo. Gusto mo jud 9 million. Kano sa nimo Barrias? Ha? Kano sa nimo Barrias? Karon? Kwarta dire. Uy, Tikyo, unsa na yung gistuyahan diha? Uy, unsa imong tuyo ni Tikyo? Nga ako nadunggan farmland man dako yung gisgutan. lagi farmland ba kay akong gipalit niyang farmland? Tikyo, nuno magbuot mo tagbaligyan ang farmland nimo. Imuha dai na, iyahayan nimo ni. Ikaw ba? Nganong masuko man ka? Nga naman ko kompleto papel ana. Naamo ko gidadala ana nga deklarasyon. Naamo ko papel ana, kompleto man kong papel. Naapo ko papel ako ipakita. Papel. Naapoy papel ako pakita. Oy, gusto ka akong kwaon dito. Papel. Kung naay papel, dala ang karon. May papel ni mo ron gidala ni mo ron. Ikaw na kay papel pakita. Wala. O paano ka wala kay papel? Hilom dia. Ay buuli ko Masige mamugyaw-yaw nga na parehas man imong naipapil. Iya.
Nasa po siya papel. Kani pong yan, apoy papel. Ay, bahala mo. Pagtunga mo na yung papel. Tawa. Niuli na lang umbay ron tungod mo. Oh, wala man mo wala na mo ba? Usa Ba? ka ako. Magtabla kang duha. Tabla. Okay, suluhan na yung farm dia. Oh, Muli ko. A few moments later. Niuli na lang umbay ron tungod mo. Adi gaya pa nun. Sakto ra to, sakto ra to. Parlan. Sakto ra to, sakto ra to. Ayaw nang tubag, sakto ra to.